54 anyos nga ginang sa Mandaue City ni-enroll sa bag-ong giablihan nga Tawason National High School. Desidido siyang makatiwas sa pag-eskwela nga wa niya mahimo kaniadto tungod kay sa kalisod ug kay naminyo na sab siya. Anang report ni Nico Sereno. Sakay sa motorsiklo o gihatod sa yang bana, naabta namong paingon sa eskwelahan si Ginang Demetria Bontilaw. Excited sa bagong adlaw sa pag-eskwela. Ang 54 anyos nga housewife, grade 7 learner sa bag-uhay lang giablihan nga Tawason National High School. Naengganyo siya nga magpa-enroll kay mas duol na ang eskwelahan sa ilaha. Kaniadto pa, pangandoy niya nga makatiwas sa pag-eskwela apan wala makapadayon tungod sa kalisod ug namatay sab ang iyang mga ginikanan. Grade 6 ang iyang natapos apan bisan gani kuno graduation wala siya makapaso. Namatay akong mama, sayo pa kayo ba? Mura grade 2 ko ato, nya pagka grade 3 akong papa. Ay ko na human og grade 6 ba niya. Wala ko kapasok. Kay wala ipalit og kanang sapatos nga ito. Nya sapatos ay puti nga sinina kay sinina pa man sa una wala pa may tuga. Dihang naminyo na busy pag-atiman sa pamilya. Apan kay nangahuman ug nga professional na ang tulo ka mga anak, higayon na niyang balikan ang iyang pangandoy. Balag ka nang dako na kog edad. Imo jud pangandoy high school gyud nga diploma. Oo. O anong college? Di og kanang sana kanang o kaluyan is Ginoo nang maestra. Kay magduwa-duwa mi sa unas gamay pa mi maestra mo jud. Ako may tig maestra kuno hay. Magtukod og high school diha. Eskwela ko ako. Manentod pang manay kung gusto mo eskwela ka. Asa ko mga naging nani nga muna. Sige ma eskwela ma kay mo sport ta rin nimo. Pamatuod sa iyang determinasyon nga mo eskwela, natipigan pa ni Demetria ang iyang report card sa grade 6. Tuig 1982, natapos siya sa elementarya sa lungsod sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Makita pa dinhi ang paghulagway sa iyang kanhi teacher nga siya nagpakita gyud og interes sa klase. Matod sa school head sa Tawason, gitanyagan unta niya si Bontilaw sa Alternative Learning System kun ALS aron makakuha og diploma. Apan gibalibaran kay gusto niya og formal school setting aron makakaton. Ninot kayo ma-encourage ang uban ba nga basin siguro sa dinhi nga dapit sa Tawason dili kay siya siguro usamoy na puro katiwas no niya gusto siya makatiwas sa iyang pag-eskwela basing daghan pa na sila kanya so may makakita ani nga nadi may dako nga edad nga di eskwela basig maingganyo. Ang gibuksan nga high school sa Tawason nakigsaw sa campus sa elementarya. Nakitang makatabang kini sa taga-barangay kay di na moadtog layo aron magpa-enroll. Ang grade 2 classroom ang gigamit sa high school. Morning ang ilang klase which is 6 o'clock in the morning until 12 p.m. 12 noon kay mupuli ang high school ni hapon na pod sila mo gamit sa classrooms. Si grade 2 ra. Si grade 2. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak.